Good morning, Tuesday. Good morning, everyone. So today is January 28, 2025. So time check is now 7:20. So I'm done eating my breakfast. So nag-uol ko kay nagpakaon kong ero mga kuan guys choki ay nangilog sa iyang pagkaon ni Tibor. So actually guys, lipit-lipit ang kalibutan. Medyo mura siya kaulan nun. Pero wala pa siyang ulan. Pero pati na kayo ang kalibutan. Oh, ang lipit siya. Lagom-lagom siya guys. Lagom-lagom siya. So it's time to do na sa mahanding na daanan. Pero choki ay. So guys, kanan kay guys. Saan lago to? Number ni mo sa imuhang mapilis sa nas. 60. Ito bang ang yuta may balik ito ni number? So hello guys, time check is now 12:19 in the afternoon. 12:19 sa kautuon. So actually guys, manami og paniod to. Wow! Naisi kuwa guys. So lami kaayo. Unya nga mo pa yung kanton is katong linigi sa bato. Kaya na may immersion ba nga nagdala guys. Lami agad guys as in na ginamos na ibulad na inununan. Lami ito siya kaayo guys as in Jud. Thank you so much sa kadala sa bugas mais. Lami kaayo tang sa Ronald. So naara ko diri sa office guys kay duty na po yung taw-taw. So actually guys nila so karyo diri sa barangay kay kanang ni ato mi munisipyo kay naami giasikaso. So salamat Lord na okay na ko lang na nang tayo sa attorney. So ang mga attorney dito kay wala man kay naay seminar. So mangita naglang attorney ani guys. So hinapunta nga ma-okay lang tanan kay namin akong problema sa kinabuhi charot. So mao to guys ang ako ang update. So ako diri sa barangay nangyod to ang mga immersion, nangyod to ang treasurer, nangyod to ang engineer and everything. Ako sa diri. So mao to. Thanks much. So good morning. So hello guys, matulog ko puno-puno guys. So ako aning tungaon. Kasi segulan ako ning tulaw segulan og mga kanang kani oh. Alubati o kamunggay dinay si kuwa diri. Si kuwa na sulod diri mo tinula ko pero pudamitan luto pa ko og kanon. So ako aning libyuhan na. Guys, natunga na akong guno-guno. So ako aning kuwaon ng paratula og ugma na ko ng sumpay katungaan ni. Hi Jing, say hi to my vlog. Hello. Kumusta yung eskwela? Tira man. Okay. Guys, natunga na ako. Natunga na ako. Hi guys, good evening. It's time is now 6:04. So guys, pag-out na ko sa among trabaho ganiya pagka 4 PM kainin na ko sa lungsod kay nagpalit og sudan. So ako napalit kay kuno. So naami di nakapalit ko og gusto. So gusto din nagutan ko sa na ng sikuwa. Pero guys, sikuwa sa Papa Jod as in. So nagpabukal ko sa kuang karautan guys kay manihapon merong taon-taon. Kung na mo sili nga hala kay akong kusaon. So thank you Lord sa grasya sa kung bana ka nagatulog sound dito katong sa mo ang babaw. Di ako diri nagluto. Ilang naman jud ang buhat sa mga asawa guys ang luto. Ang luto mga nabaguban pang ngalang mananapito restaurant.